Opisyal nang gilusad sa gobyerno ang Digital National Senior Citizen ID pinaagi sa e-GovUp. Pinaagi sa pakigtambayayong sa National Commission of Senior Citizen kun NCSC ug Department of Information and Communication Technology kun DICT. Automatic kong makadawat og digital ID ang mga nakarehistro nga senior citizen sa app nga makagamit aron makakuha og diskwento og benepisyo ug dili kinahanglang mulinya pa sa mga ahensya sa gobyerno. Matud ni NCSC Chairman ug CEO Mary Jean Loreche, dakong tabang kini aron mas inklusibo ang digital governance ug masayon para sa mga tigulang. Ang ID nagpakita sa pangalan, hulagway, petsa sa pagkahimugso, ID number ug QR code nga magamit sa butika, terminal sa transportasyon ug uban pang serbisyo. Kini valid ug giila sa tanang LGU ug partner agencies. Ang disenyo adunay dagkong font, high contrast visual ug simpleng navigation aron masayon gamiton sa mga senior citizen. Kini sa Idol Kenny sa 93.9 IFM, di kapugngan sa pagatod sa mga unang balita. Tatak IFM Balita.